Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gitun-ana sa Department of Justice ang mga legal nga lakang kung magpagawas ang International Criminal Court ug arrest warrant bato kang Senator Bato de la Rosa. Nagsilbi si de la Rosa isip hepe sa Philippine National Police atol sa panahon sa war on drugs ubos sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Sumala sa DOJ, posible ang pagsurrender sa usa ka senador kaparehas sa gipasang-at sa ICC batok kang Duterte. Posible usab ang extradition o ang paghangyo sa usa ka nasod nga isurrender sa Pilipinas ang tawo nga gipaaresto. Sa karon, gihulat pa sa gobyerno ang desisyon sa Korte Suprema tungod sa pending pa nga petisyon kalabot sa extradition o pag-aresto sa ICC batok kang Duterte. Samtang wala pa'y nadawat ang Department of Foreign Affairs nga abiso gikan sa Interpol kalabot sa Red Notice o Red Interpol Alert. Mahinumduman nga miugong ang balita kalabot sa giingong arrest order sa ICC batok kang De La Rosa. Apan matod sa DOJ, wala pa sila makadawat og opisyal nga kopya sa maong dokumento. Kinsa na mga update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.